Sa pagsugod sa election period kagahapon, hugot na sab ang seguridad sa mga lugar sa Northern Mindanao dihang nagpahigayon na og checkpoint sa Cagayan de Oro City ug Iligan City. Ani report ni James Paulo Yap. Gipangunahan sa COMELEC Region 10 ug Police Regional Office 10 ang pagpahigayon og COMELEC checkpoint sa boundary sa Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental sa barangay Ipunan sa Cagayan de Oro City Domingo sa buntag. Senyales kini nga nagsugod na ang election period para sa 2025 midterm elections. Dugang niini ang pagsulod sab sa gun ban diin gibawal na ang pagdaladala og armas bisan pa man lisensyado kini. Nagpahimangno ang COMELEC ngadto sa otoridad nga magpahigayon sa checkpoint nga magmatinahuron sa mga motorista aron malikayan ang mga reklamo ug nanawagan sab sila sa mga motorista nga mutuman sa ginapatuman nga inspeksyon. Tambayayong sa PNP ang pwersa sa kasundaluhan ug Philippine Coast Guard aron masiguro ang kahusay sa kadalanan. Sa Iligan City, nagsugod na sab pag-inspeksyon ang PNP, AFP ug COMELEC sa mga checkpoint sa syudad, sama sa Dalipuga Border Control Point sa barangay Dalipuga atol sa unang adlaw sa election period. Nagpahimangno sab sila sa mga guidelines ug protocols ngadto sa mga motorista karong ginapatuman na ang COMELEC checkpoint. Gi-inspeksyon sab sa COMELEC ug PNP ang gun ban checkpoint sa mga entrada sa Lanao del Norte, Misamis Oriental ug Lanao del Sur. Sa karon wala pay natala nga milapas sa gun ban sa syudad. Hinuon bisan wala nalakip sa election hotspot areas ang Iligan City, nagpabiling hugot ang pagpatuman sa seguridad sa syudad. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.